PRAETERITUM. Ubani si Kamits Fans niining bagong segment sa For Youth Information. PRAETERITUM. Hello mga Kamings, welcome back to our segment PRAETERITUM. So, kahibalo ba ka nga nakadaog sa giyera ang Holy League kung diin mao kining gipatawag ni Pope Pius V alang musugata sa armadong kusog sa armada magkanang navy or naval power of the Ottoman Empire niadtong 1571 sa Lepanto. Ug kahibalo ba ka nga ang usa sa giila sa ato ang simbahan nga usa kini ka Miraculous Victory. So atong siren mga kamit. So ang Ottoman Empire nga imo makita sa picture sa photo mga kamit mao ni siya. Lapad kay ni siya no. This is kaning Mediterranean Sea. So ang ilang gisakop is naa diri sa gikan sa Algeria, Algiers, Tripoli, Alexandria, Cairo, Egypt, Pilpaning Palestinian no, na Jerusalem, Damascus, Baghdad. Dako kay nilang sakop ang tud sa Southern Europe. Sila ay nagdominar din diri sa dagat sa Mediterranean, din diri sa Black Sea. So and some part of Russia. So dako gani siya kusgan kay ni sila and reign sila for 300 to 400 years sa atong history. Ug mostly ang kaning empire is gipamunuan sa mga Turkish people ug ang ilang relihiyon kay Muslim. Islam I mean. So imong natawon mga kamigs, so kani siya sa Venice kay ang Venice is also an empire. So sakop pa niya diri ang some parts diri sa Egypt, sa Cyprus, about sa Cyprus. Pero duna ni sila, ga-contest ni sila kung kinsa gyoy mas gamhanan nila din sa Mediterranean Sea. So kaning Ottoman Empire nga nag-base po sila diri kay na-conquer nila ning Constantinople before under the Byzantine Empire or the Roman Empire before. So pagkasakop nila, so sila ni namuno diri. So they are contesting who will be the superpower or mag-control sa Mediterranean Sea. So kaning Ottoman Empire nag-expand paingon diri sa Greek, lower sa Greek, sa Cyprus, ilang nag-iatake o ilang naunta sila campaign paingon sa Europe. So sa ka-alarma sa Venice, naghangyo siya sa Papa, sa Santo Papa Pius V par kaniadto nga duna untay mutabang nila. So naitabo ang Santo Papa ni panawagan sa mga power sa Europe nga mag-unite in the banner of Christianity aron masugpo ang pagpalapnag o pagkalat o pagpa-expand sa iyahang nasakupan. So imong lantawon ang leader sa kuan ang leader sa Ottoman Empire was Ali Pasha, and then ang leader sa Holy League kay si Juan de Austria, and then Pope Pius V. So before sa battle, kay nahitabo ang battle is October 7, 1571. So nanawagan ang Santo Papa sa tanang simbahan nga i-open ug magampo ang tanang mga tao og Holy Rosary. So ang nahitabo mga kamigs before sa battle, few days or weeks to, nagmismo si Santo Papa si Pius V ang nangulo sa pagrosaryo og kining mga sundalo sa Holy League kani sila taniagi ni sila og misa, confession silang tanan og communion. And in fact before the battle nagampo na sila tanan og rosary. So ang ilhang kuan because dunay dakong kawari no kabalaka sa Holy League tungod kay dili mas inferior sila og kusog kumpara sa Ottoman Empire. Imagine nimo ang gipanguluhan ni Juan de Austria 80,000 ka mga Kristiyanong sundalo while kay Ali Pasha diabot ni sila og 120,000 ka mga sundalo. So ang kay Juan de Austria doon na lamang sa 212 ka mga barkong pandigma while si Ali Pasha dunay 278. So they are really outnumbered and they can be easily be overpowered. So nag-abot yung ilang panagsangka dito mga kamigs dito sa Lepanto og nahibalo ba ka nga mas kaluluoy ang ato ang Holy League naval group or naval power tungod kay
privilege ang side sa Ottoman Empire tungod kay ang hangin padulong kanato sa Holy League subot pa sabot mas dali ang paglihok o pagmaneuver sa Ottoman Empire tungod kay paingon ang ilang direction sa hangin sa Holy League. So ang Holy League mabaga mahina ang ilang pagmaneuver o mahina ilang movement. So dali silang ma surround or whatsoever samot na kay gamay ra sila. So kaning members sa Holy League mga kamigs mao mga Naples, Sardinia, Venice, the Papa si Genoa, Savoy Knights and the Hospitallers kaning mga Hospitallers mo ni siya ang I guess party ni sila sa mga Crusaders before. All right. So mo ni siya mga kamigs ang nahitabo no ang gilap doon sa Ottoman Empire. Then, gamay rin yung tawon ang kusog sa Holy League. So, maganay kayo naka-appeal po ng Spain. So, ang mga leader kaniadto ang Sultan sa Ottoman Empire was Sultan Salem II o si Pope Pius V ang nangulo o nagpatawag sa pag-assembly sa Holy League. Samtang si Pope Gregory XIII ang role ni Pope Gregory III siya mismo ang nag-formalize establishment sa October 7 as the Feast of the Our Lady of Victory. So, ang nahitabo ni adto mga kamigs na sa panag-ano nila, sa panag-away ni yun nila, so syempre, alkansita sa hangin, alkansita sa tao, alkansita sa barko. Ang naka-advance lang sa mga barko sa Holy League tungod kay doon natitay mga cannons, walang mga Muslim ang Ottoman nga mga barko wala pero daghan sila mga armas mas daghan sila tao. So sa sigig kuan sa according sa usa ka narration nga during the war kani mga sundalo padayon nga nagampo sa rosaryo ug tungod kay nakahatag kini kadisturbo no sa mga gahom sa Ottoman soldiers sa may maong nakadistract nila ug later on usa ka miraculous ang nahitabo kay ni Bailo ang kuyop sa hangin gikan sa naka-advantage sa Ottoman navy ships ni Bailo ug na alcance sila. So mas na overrun hinuon sila sa Holy League ng mga ships og nga pildig sila. So imagine na 9,000 lang ka mga sundalo ang nangamatay sa Holy League wa perting daghana ang nangamatay sa side sa Muslim sa Ottoman Empire. So mo kadto mga kamigs usa ka to siya ka major battle in naval history no since the ancient time usa to siya sa kinadak-an nga away sa dagat sa batok sa kuan sa Christian Assembled Army and sa Ottoman Empire. So dito nagkamat-amat nag decline ang Ottoman Empire. So daghang salamat sa pagsunod mga kamigs ug sa agtod sa sunod nga hingayon.